Are po, kay Bisaya ning akong Bible. Matthew chapter 3, verses 15 to 17. 13 to 17. Matthew chapter 3, verses 13 to 17. Nanabata? Barog una ta, palihog. Verse 13, Matthew chapter 3, verse 13. Unya, gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan, aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan, nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinoon ang mubunyag kanimo, apan mitubag si Jesus, pasag dilang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya, naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Verse 17, dungan tagbasa. Og unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay kanako pag-ayo. Magampo ta, amahan namo nga langit nun. Daghang salamat o Dios nga niining adlaw. Lain na pod nga kahigayunan nga kami makahatod sa among mga pagpasalamat ug pagsimba diha kanimo. Salamat usab sa mga pulong nga imong giandam o Dios. Kini mga pulunga gamita nga padayong tudluan nimo ang among kasing-kasing ug hunahuna. Makatabang kaayo sa paghimo namog mga desisyon, kay kung among paagi maguba ang among kinabuhi, mao nga ang imong kaalam mao'y among gikinahanglan. Lord, nagampo gyud ko nga ang imong gahom magatudlo sa mga hunahunag kasing-kasing sa pag-apply sa unsay among mga nakatunan. Mao ni ang among giampo, madawat namo ni og sigurado gayud sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, among hari, Dios ug mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan. Paminaw, ang atong pagtuon karon nga kabuntagon, giuluhan siyag ang tinuod nga makapalipay sa amahan. Because Father's Day maron. Happy Father's Day sa mga fathers diha. Ang tinuod nga makapalipay sa amahan or langit nun nga amahan. Now, ang mga normal gyud ni nga ang mga ginikanan, amahan o inahan, sa kanunay maghuna-huna gina silag ikaayo sa mga anak. Amen? Bisan pag di pa kasabot ang mga anak, di pa sila ka-realize anak. So someday ma-realize na, paras giingon ni Veronica, no? Na-realize nila, ingani gyud ito kalisod, ingani gyud itong sacrifices ni mama, ni papa. Normal kayo na. Pero arita sa mga anak, tagsara kaining mga anak nga kanunay maghuna-huna ug unsay makapalipay ni papa ug ni mama. Kasagaran mga anak selfish kayo. Basta kay malipay na siya, bahala na lang masuko si papa, bahala dili malipay si mama, basta kay nalipay siya, iyang yun ang desisyonan ug himuon ang iyang desisyon. And that is why, imbes na nakatabang patang lahutay ang kinabuhi nga gihatag sa Dios sa mga ginikanan, usahay kita pa'y nagpamubo sa ilang kinabuhi. No? So, tanang buhaton sa usa ka ginikanan arong malipay ang anak. Actually, kaming mga anak, kaming mga amahan, wala may hog-hog anang among paras is namo, unsay among benefits in the future, di na para na sa among mga anak. Kay mo na'y panguna-huna o ginikanan, kanunay naghuna-huna o unsay ikaayo sa ilang mga anak.
Ug doon na gani mga amahan, nga buhaton bisan pa gani ang dili maayong buhat para ragyod sa ilang mga anak. Doon ay mga amahan nga ingon ana. Doon ay mga ginikanan nga ingon ana, mga igsoon. Now karon, kinahanglang makasabot tag-ayo nga kitang mga anak sa Dios, ang angay unta natong tinguhaon, mo desisyon ta og magbuhat og mga butang nga makapalipay sa Dios nga amahan. Sa atong langitnon nga amahan. Dili pwede nga malipay ra ang Ginoo nimo og Domingo, pag abot og Lunes, abot og Sabado, guol kaayo siya kay ang imong gipangbuhat di makapalipay niya. Naminaw pa ta or ga cellphone. Katong gustong mag-cellphone, pwede ra dito sa gawas. So, munay gusto sa Dios nga maghimo ta o magbuhat ta mga makapalipay sa Dios. Pero sometimes sandira. Himo tagbutang, musimba koron kay sanderon, pero lain mga adlaw magpasakit na punta, pasakitan na po nato ang Dios. Parihara na og mayong kag Happy Father's Day sa Father's Day rapod, pero sa laing mga adlaw gahi kay kag ulo. Atong Wednesday, nahisgutan dito nga ang makapalipay og ayo sa mga parents or sa mga leaders, kanang ilang mga anak or ang ilang mga followers mo obey. Nagkatakata kag sapatos pa, Happy Father's Day day sapatos. Pa, Happy Father's Day, na ay cake nga, Happy Father's Day, ikaw rin mong usog ang nagkaon kay mong papa, diabetes. Diabetic. Pa, Happy Father's Day, di aman po ikuha niya. Murag proud na kay ka, nakahatag ka na anak sa imong amahan. Selfie dahin mo, i-post din sa Facebook, panghinambog nga, celebrate yun na mo ang Father's Day sa akong amahan. Walay sayop, anak. Pero ang problema, kay dili man gyud na niya adlaw nga gibati nga nalipay siya sa imuha. Dili kada adlaw ba? So manang tudluan ta karon. Pinaagi sa pulong sa Dios og himua nga mas importante ang pulong sa Dios kaysa sa imong cellphone diha. Insulto ba na kayo mga igsuon? Anay magwali ba, anay mag-share o bisag nay magsultis tubangan. Unya, busy ra ka kaya pinahigda pa ang cellphone kay hunat na kay So, dapat matudloan ni ana. Kay aron tang happy. Now, kung ang kalipay, ang tinuod nga kalipay sa amahan, mao nga ang iyang anak magmasinugtanon kaniya. Unsa man pod ang kalipay sa anak? Ang kalipay usab sa anak mao nga mubuhat siya og unsay gusto sa amahan. Pero dili na siya normal. Kay kasagaran sa mga anak og unsay iyang gusto magpatuyang gyud na. Masuko pa nagpugnan sa amahan. May amahan ayaw lakaw. Sayog uli. Ayaw uyab-uyab. Ayaw pero magbuot gyud na siya because ingon pa to weak og kasing-kasing ang batan-on. Ingon ang Proverbs 22 verse 6, train up a child. Tudluy sila, i-train sila, disiplina sila in the way they should go. Sa ilang umaabot unya may mo silang preparado. Maora gyapon na nga kapitulo ang niingon dito tungod kay ang mga anak danghag. Subayan ninyo na nga kapitulo, makita ninyo diyan ingon normal nga sa kasing-kasing sa usa ka anak makaplagan ang iyang kadanghag. Danghag ng gining anak sa kunsaon. So munang need siya og discipline. Sugdan nato mga igsoon. Moadto ta sa kay Father's Day lagi taron, maghisgot ta karon og kinabuhi sa ginikanan og kinabuhi sa anak. Pero ang atong topic tinuod nga makapalipay sa atong amahan nga langitnon. Genesis chapter 9, 18 to 29. Genesis chapter 9 verses 18 to 29. Human ang lunok, nanaog si Noe uban ang iyang pamilya sa arka. Verse 18. Chapter 9 verse 18. Ningon diha.
Ang mga anak ni Noah nanggawas ang mga anak ni Noe nga nanggawas sa arka mao si Sem, si Ham ug si Japet. Si Ham mao ang amahan sa Kanaan. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Verse 20. Si Noe mag-uuma og siya mao ang unang nananom og paras, grapes. Sa nakainom na siyag ubay-ubayng bino, nahubog siya og natulog nga hubo didto sa iyang tolda. Verse 22, sa pagkakita ni Ham sa amahan ni Kanaan, nga hubo ang iyang amahan, migula siya og gisuginlan niya ang duha niya kaigsuon. In other words, kini si Ham, siya maoy gitagaan sa responsibilidad nga iyaha nga tabunan ang kaulawan sa iyang amahan tungod kay nahimong hubo kay hubog. Sa verse 23, unya, nagkuhag kupo si Sem og si Japet og gibutang nila kini sa ilang abaga, nagtalikod sila nga misulod sa tulda og gitabunan nila ang ilang amahan. Ma-imagine ninyo ni, gagunit sila og kupo, nga atras sila. Kaya ron dili nila makita ang hubo nila nga amahan. Unya ilang gitabunan ang lawas sa hubo nila ang amahan. Ingon diha sa verse 24, sa nahuwasan na si Noe, og nasayra niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamagulangang anak, maingon siya, tinunglo si Kanaan. Bot niyang gipasabot si Ham. Tinunglo ka. Ngano man? Nganong nahimong tinunglo? Mahimo siyang ulipon sa imong, no? Tinunglo si Kanaan, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya, dalaygon ang Dios ni Sem, nga, og mahimong ulipon ni Sem si Ham, si Kanaan, muna si Ham. Nasa pasanayon unta sa Dios si Japet, og mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem, nga iyang kaliwat. Nahimong ulipon ni Japet si Kanaan. So, ang duha niya kaigsuon, maoy mo ulipon niya. Ngano gani? Because wala niya buhata ang angayang buhaton. Muningon-ingon ang Proverbs 4:17 nga makasala ta kung wala nato buhata ang unsay angayang buhaton. Palihog kog check be? 4:17 ba? Justin, palihog check. Onya ningon diha, human sa lunop, nabuhi pa si Noah og 350 ka tuig og namatay siya sa panuigon nga 950. Indutan ning kapanahonan sa una, no? 950, I believe 800 ang edad og napay basketball sa una, kusog ni mrulag basketball. 950 years ang iyang edad. Now listen to this. Kitang mga amahan, dili nato basulon, ihurot na lang ang blame ngadto sa atong mga anak because usahay kita ang naghimog desisyon og maoy hinungdang nalaot ang atong mga anak. Nganong natunglo man ni Noah si Ham? Hubog siya, nagubo siya, iyahan ning buhat in the first place. Kaya minsan naingani ning atong mga anak tungod kay kita mao ni atong gibuhat nila. Tanaw niya mo mga anak, kay kami dire stricto man kayo. Zanayap, kinsayap. Sila po, tag-as kay mga high pitch po sila. Nganong naingon anak sila? Kay kita. Balik ta dito sa Proverbs. Niyon sa to? Tudluy ang mga anak. Aron mahimo silang disiplinado og andam sa umaabot. Kay kung ipadapli nato ang disiplina, wala nato gimahal ang atong mga anak. Sa padayon nga bersikulo niingon, kay diha sa kasing-kasing sa usa ka anak, naa niya ang pagkadanghag. So need siyang tudluan og disiplinaon. Kaya pag kamo mga batanon, kung mahimo na mong ginikanan og mga konsentidor mong ginikanan, wag na kayong magminyo. Kita pong mga ginikanan, kung makaibaw ta nga dili na ni angayan, kung pasulabian po nato natong pagkakonsentidor,
Usaba ang imong kinaiya, kay kanang anak nga imong gikonsente kanunay, maunay mo pasakit nimo pod og ayo. Natunglo niya ang iyang anak. Natunglo niya tungod kay hubo siya, unya wala siya sininae, wala siya bistihi sa iyang anak na imo siyang tinunglo. Aritas message para sa mga kabatan-unan. Nakita na natong grabe na kayong pag-antos sa atong mga ginikanan. Manawag pataglain arong tabangan sila nga ikaw may naa diha. Wala man lang tay buhaton. Hubog na sila sa trabaho, hubog nagdiskartes kinabuhi, nagkahubo-hubo na sila paningkamot para nato. Pero kita wa tay gibuhat. Next. Adto tani Saul, ang amahan ni Jonathan. Si Saul, siya ang pinakaunang hari sa Israel, united pa. Wala pa'y south ug north. Siya ang unang hari, sunod siya sa judge nga si Samuel. Then, nasilag siya og ayon ni David tungod kay grabe kayo ang mga kadaugan ni David, mga accomplishments. So gusto niyang ipapatay si David. Munang gibangkaw niya si David. Kadaghan to niyang gibangkaw. Si Jonathan, wala siya kabalo nga ang iyang amahan, patyunon gyud ay si David. So, niingon si David, Jonathan, magsabot tabangi ko. Kay nakasiguro gyud ako, usalang kalakang patay nako sa imong papa. Then si Jonathan ingon, David, wait sa, nasayop lang tingali ka. Walay himuon ang akong amahan nga di ko masayod. So si David ingon, arong masinati nimo ni, pabilin ko dire sa atong gisabutan, ani nga nahimutangan. Uli dito, kay mahitabo ang New Moon Festival, og mga on dito ang palasyo, apil dito. Pag mangutana ang hari og asa ko, ingnang ni pauli ko sa amoa. Og nananghid ko nimo. Og diha may baw-an nimo kung patyunon ba ko sa hari or dili. So niuli si Jonathan atong palasyo. So nangaon na sila. Ningon ang Bible nga hain man si David, nangutana si Saul. Hain man si David, nitubag si Jonathan, nananghid siya nako og may pauli ngadto sa ilaha og gisugtan ko siya. Gisugtan ko siya. Unsay nahitabo? Sa chapter 20, 1 Samuel chapter 20, verse 30 to 31. 1 Samuel chapter 30, verses 30 to 31. Verse 30 niingon, unya nasuko pag-ayo si Saul kang Jonathan og miingon kaniya, anak ka sa dautan og masupilong babaye. Son of, nga na siya. Gipakaingon mo ba nga wala ako masayod nga gipalabi mo si David o gipakaulawan mo ang imong kaugalingon o ang imong inahan? Verse 31, kay samtang buhi si David, namiligro ka og dili matigayon ang imong gingharian. Busa ipakuha siya og dad-ang ari aron dad-ang ari kanako aron patyon. Tan-aw nako diri tanan. The very reason nga gusto ni Saul nga patyon niya si David, tungod kay gusto niya ang iyang gingharian maadto ra gyud sa iyang anak. Tanawa ning klase nga amahan. Bisan og dili na maoy kabubuton sa Ginoo, iya gihapong buhaton para sa iyang mga anak. So sometimes kitang mga ginikanan, mo bitaw ng mga amahan diri hindi na manimba kay manarbaho na lang. Ngitag kwarta, why? Gauna-una silang mas makaprovide sila sa ilang kaugalingon o sa ilang pamilya kaysa sa Dios nga maoy mag-provide sa tanan. Munang ingana ang problema mga igsoon. Sama kang Saul. Bisag against ni, supak ni kabubuton sa Dios.
patyon ginas David aron ang iyang gingharian maadto ra gyud sa iyang anak. So kining mga amahan normal gyud ning maguna-huna og unsay para sa mga anak. Walay amahan nga moingog bahala na mo. Normally, napoy kasagaran ang mga amahan kung unsa ray naa kalibutanon ba kitang mga amahan des kalibutan. Kung unsa ray naa maura na. Kining mga inahan usab ilag yung i-push og ayo ang mga anak. Dili gina sila mahutdag paagi. Dili na mahutdag paagi. Pag moingon nak wala man tay kwarta kauman ba nig eskwela ning atong anak. Ang mga amahan usahay moingon ra, og unsa ra gyud naa? Manong pugson. Nya garbor ba kay ta mangaway gyud tag asawa og ayo. Pero sa tinuod lang dapat maghuna-huna pud ta. Nga usahay pod mura pud tag kamagulangan. Kamagulangang anak badlungon kayo. Napa mo? Naminaw pa mo diha? So ingon siya patyon si David kay arong matigayon. Arong mahingpit og makasiguro gyud ta nga kining akong gingharian diharan nimo kay ikaw ang akong anak. So dunay mga ginikanan nga ingon ani manguna-una. Nga para gyud sa anak. Mga panguna-una nilang ikaayo sa anak bisan og dili gyud kabubuton sa Dios. So ilan ang buhaton? Number 3. Arita magisgot ta kabahin sa langit nun nga huna-huna og kasing-kasing sa usa ka amahan. Kinsa man na igsuon si Abraham. Humanatan ni Noah, humanatan ni Saul, arita ni Abraham. Si Abraham tinawag sa Dios, gikan siya sa Haran, gidala siya sa Kanaan. And pag-abot dito sa Kanaan, tiguang na siya ayo, pero kitagaan siya anak sa Diyos, si Isaac. Ang problema karon tungod kay si Isaac, tiguang na si Abraham, panahon na parang si Isaac na po'y maghimo og iyang pamilya, ang problema karon kay dili pwede nga si Isaac makakaplag og bana didto sa Kanaan. Kay ang mga Kanaanhon wala mag-ila og Dios. Og dili sad sila matudluan kabahin sa Dios nga gamhanan. Mao nang ingon gyud ang Ginoo, Abraham, ayaw gyud nga ang imong anak, imong ipaminyo ani nila. Kay wa ni gatahod nako. So si Abraham naguna-una siya kung sa iyang ikaayo sa iyang anak. Hello? Kani man na moingog, oy okay raman, kay nakuan raman, okay raman. Dili man ingon ana. Ang giingon man gyud diha nga unsa man gyud ikaayo nila. Happy Father's Day. Genesis chapter 24. Genesis chapter 24, verse 1. Tigulang na kayo si Abraham og niining panahon na. Tigulang na kayo si Abraham niining panahon na. Genesis chapter 24. O gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Verse 2. Giingnan niya ang 10 tigulang niyang sulugoon, the elder of his servants. Nga maoy iyang manager, piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Ibutang ang imong kamot tunga-tunga sa akong paa. Listen to this. Barog si Abraham tingali unya nagluhod dito ang iyang kaning sulugon, kaning manager, unya iyang gipatong ang duha ka kamot sa atubangan ni Abraham. Inga ana siya porma. Gagunit siya sa atubangan ni Abraham. Dinhi. Kuha na to. And then padayon ta niingon diha. Verse 3, panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa ug dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. So kitang mga ginikanan maghuna-huna gyud ta ug kanunay gyud natong pasidanan ng atong mga anak. Anak, someday pag magdesisyon gyud ka, pangita gyud ka ng pareho nimong nahigugma sa Ginoo. Kay lisod kaayo. Gani daghang tag problema karon.
dili ni intention nga personalon, naatay but lesson ba sa tanan? Dunay problema ngayon ani og dili lang ni kay karon ra nahitabo. Problema kaayo. Nahitabo na ni sa ako nga gibadlong ko sa Ginoo. Didto pa sa mansasa. Ngano man, Kristohanon ang inahan, ang partner, di man Kristohanon. So ang ilang buhaton, pabunyagan ang bata, di man na mo isugos Bible. Bunyagan ang bata, pagkahuman, mudiritso sila dito sa, unsay tawag anang ato ang iheld ang kaon? Reception, unya dito, ako na po'y mo didikit sa bata. Nagguol kayo ko. Ano man, ang uban na ingon, okay lagi di ay. Okay di ay no, bunyag dito, pag human, ididikit rin. Okay ram di ay no. So ningon ko lisod, ayo, Diyod, kinalisodan. O karon na po, mo ni ang nahitabo sa ato Imagine na, musimba ka, o niya. Muna nga, si Abraham, naguna-una yun siya kung sa ikaayo siyang anak. Munang ningon siya, ayaw paminyo yun ang akong anak. O dili, parihan akong naay pagtahod sa Ginoo. O dili, parihan ako nga dili pwedeng tudluan. O dili, parihan ako nga kanang musunod o maminaw yun sa Ginoo. So, pauli dito sa akong dapit. Dito sa akong mga relatives, kaparintihan, buot di pasabot, kadugo. Nga kung sa atong panahon nato karon, di na magbasig kadugo, pariho nato nga magtotoo. Pariho natong nakaila sa Ginoo. Lakaw dito. Verse 4, lakaw nga to sa akong nasod, pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac, og dito sa akong mga paryente. Apan nangutana ang sulugoon, kung ang babaye dili mo uban ka na ko nganhi ni ining yuta, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gikanan? Mitubag si Abraham, ayaw. Ayaw gayud paadtuan didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan o gikan sa yuta sa akong mga paryente. Nanumpa siya kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwatan. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakita kag asawa alang sa akong anak. Apan kon ang babae dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka ni ining imong panumpa kanako. Busa unsay may tabo. Bisag unsay may tabo, ayaw paadtua didto ang akong anak. Verse 9, busa, gibutang sa sulugoon ang iyang mga kamot. Gingana niya, sa kinatawo ni Abraham, nga iyang agalon, og nanumpa siya sa pagtuman sa iyang isugo. Tanawan ng kasing-kasing ni Abraham. Kaya, ang atong mga anak, og masayop manggaling silag desisyon sa umaabot, basta kay wala gyud sila nagkulang nato. Kay dili ka mahimong happy nga mothers or happy nga father kung magka-problema ang imong anak. Sakto? Daghang mga ginikanan nga stress kayo sa ilang mga anak. My goodness, gikas pagkabata nato, di pa eskwela ta nila, stress na kay ta. Pati ba naman sa atong kaminyoon, stress gihapon sila? Unsa pay lain ini? Now, ang issue karon ingon ani siya, di pastor kay ang mga ginikanan manggod ang mga apuhan sa bata mo'y magbuot. Therefore, niyon sa ang Biblia, ang lalaki mubiya siyang ginikanan og mutipon sa iyang asawa. So wala sila labot, kamong duha mo barog og mo desisyon kay kamo ang ginikanan. Di sila makabuot. But ang problema, wala man tay kaisog nga mo barog. Nga ako maning anak, ako'y magbuot ani.
Sa sunod ko ninyo, so nahadlok ko ninyo, wa ko nahadlok sa pulong sa Dios. So, ingon anak na lang gyud kadako nga problema. Luoy kayo. Ato mga ginikanan, imbis makapahulay na sila, pag-abot sa panahon nga himo kag sayop nga desisyon, sila mo'y nag-antos. Sila mo'y nag-antos. May nga ratag, ma, ibilin sa anak ko ni ma, at imana ni ma niya. Sulduan na ni mo. Sulduin na. Kasi supposedly mo, pahulay naman na sila. So, ingon si Abraham, pangita gyud siya kanang kaliwat ra nato, pareho nato. Ayaw gyud og kanang kuan kay aron dili ta maka problema. So sa mga nahitabuan na ayaw na mog sige huna-huna pa mag-overthink pa mo ngano. Kay nagpahinumdom ko sa mga wala pa. Dili kamo mo akong target. Kining wala pa. Kadagan tag mga kabatan-unan diri, dagan kay tag mga young people. Kailan may hindi magiging happy kaming mga fathers or mothers. Kung kamo nga mga anak, dili magtarong sa inyong desisyon. Kamo mga ginikanan, malipay mo nga ang inyong mga anak gabuhat sa mga butang nga kabalo mong wala kay muti sa Dios. Malipay mo ana, stress kaayo ta. Stress kayo ta. Ako sad father ko, papa ko sa akong duha ka mga anak, gihimo sad ko nga tatay ni Lord sa church. Gihimo sad ko ni Lord nga tatay sa church. Ganon na lang ka-stress gina. Magsige jud kag no, dito may mga laki gaduwa-duwa may basketball sa Wisdom. Pirtin nakuas covered court sa Wisdom. And anak sila, pastor, ingani na unya kadako imong church. Ano silang giingnan? Kung ingani kadako akong church, gamay ra ng 7 hours kada adlaw magampo ko. Kani palang daan, di nakakatulog o ginampo. Si Yong Gicho, 13 to 17 hours ang iyang prayer every day. Pahulay la siyang Sabado. Nga naman, million ang iyang member. Pinakadakong church sa Korea. Ang mga fathers, ang leaders, unsa man tinuod nilang kalipay. Labaw sa tanan, ang Dios nga maoy amahan nato, unsa man gyud ang tinuod niyang kalipay. So, gidiskusan nato ang tulo ka mga amahan. Una, amahan nga natunglo niya ang iyang anak tungod sa sayop niyang buhat. Sunod, amahan nga willing nga mobuhat og butang bisag supak sa Dios para ra gyud siyang anak. Sunod si Abraham, amahan nga dunay kaalam og unsa gyoy pinakamaayo para sa iyang anak. Kinsa dire mga ginikanan nagunahon nagkadaot sa inyong mga anak? Kamong mga anak pag dili mo maminaw karon in the future antusan gina ninyo. Kaya kitang mga ginikanan ayaw bibibibihan na sila, someday magantos sila, tagaig panahon magantos sila aron matured sila. Kaya kung na sila sa pagkapag-antos, imo ra gyapong bibibihon, imo ra gyapong ako, dili na sila. Dili na sila mo matured. Nakasinabtan na ita mga igsoon. So, balik ta, adto na ta sa Matthew chapter 3, verses 13 to 17. Fokusan nato ang verse 17. Matthew chapter 3, verse 13 to 17. Ningon diha sa verse 17, dunay tingog nga nadungog gikan sa langit. Ug ang maong tingog nag-ingon, unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakapalipay pag-ayo kanako. Ninduta nga ang mga inahan dire og mga amahan kuyog sa ilang anak. Manglakaw mo nya, nakatagbo ninyo ang inyong mga kaila. Uy, kisa man imong kauban? Ang ilang isulti, mo ni akong pinangga nga anak nga nakapalipay og ayo nako.
Nindot kayo, di ba? Wa gyud naputol ganingo siyang mao ni ang pinangga na kong anak. Kabalo ba mo? Bisag anak kang wala kapalipay sa imong ginikanan pero pinangga gyapon ka sa imong ginikanan. Ilhanan nga pinangga ka sa imong ginikanan kay og makasala ka piti gyud ka. Parehas ako mga anak. Piti gina sila pag human anak lingkod magistorya nami. Tudluan na nako na sila nga nakasala ka og ang imong buhat, ang imong sala mauni. Unya, kay nakasala man ka, pangayo og sorry. So ngayo sila sorry, after nila pangayo og sorry, gakson, unya, sorry pod, kay gidapatan ka nako, pito kato nga dapat, kato nga napiti ka, tungod kay na kay gibuhat. So karon, nagtubo silang duha, nga, kung makasala kanila, muingon na po sila, Daddy, say sorry. So ako na inon, sorry kayo na, okay, pero gatulo na ng luha. Okay, pero gatulo ang luha. Luhay kayo. Kaya di na pwede, kung sige ratag, painday-inday, anang bibibihor na to kanunay. Oh, managminyo na sila, pero mama, sige ka po ng mama. Saan ni mama, saan ni? So di na sila mature. Wala sila kabalog, unsa gyud tinuod nga responsibilidad sa kinabuhi. Ug dili gyud na nila ma-realize. Unsa gisulti sa tingog, kini ang pinangga kong anak, naputol, wala. Na ay sumpay niingon, ug diha kaniya, siya ang nakapalipay pag-ayo nako. Kaya nga dili enough ng atong, oy, Happy Father's Day, atong pakanon si Papa dito sa gawas, atong palitan si Papa bagong karsunes, atong, ang pinakamakapalipay gyud sa atong inahan, amahan, kanang obedient kanila. Tanang adlaw ba? Sa una nga wala pa ko des Ginoo, pag moingon na si Mama, Jonas, akong tubag kay kusog ba yang tingog, mas kusog ang ako. Saman! Amo ni sige ako'y tawgon, saman. Pero traye, sa diyang gibago ko sa Ginoo, natingas Pastor ZR kay muuli ko magsige na kog bunglay, magtanom na ko bisag unsa kay sayangan ko sa panahon, sayangan ko sa oras, dapat di man day may magkalisod kay naay yuta, naay mga itanog tanom, di unta mi magkalisod. So, sa diyang tawgon ko ni Mama, Dong, Jonas, ang akong tubag niya, Ma. Traye ko na. Nga mutawag niya, kumaingon na dahil ng imong papa, day, ay mo din tubag pa. Di ba? Di kay, saman! Turya na yun, dali! O mga anak kanos, dahil ta magsugod. Unya, nagwala na sila? You know what? Pag-collect mo maayong memories karon. Because we are praying for a happy future. Ang makapalipay ni mog ayo ugma kanang imong gipangbuhat karon nga maayo. Ang gi-share sa mga papa o kamo kabalo mo ani. Kaya ako ning gi-share. But akong usbon kay basig wala na kay balo ani. Naay taga-amuang ang iyang trabaho farming, magtanom siya gabi bisag unsa. And pag-uli niya sa iyang balay, natulog siya kadali, gihubo niya iyang boots, yung butas bitaw. Yang bunglay, gibutang niya siyang boots, gipadaplin sa pultahan. Kaon siya, unya natulog. Pag mata niya, mubalik na po siya ngadto sa baol, kay magtanom na po siya. Ang problema, kay nawala ang bunglay, sige yun niya pangita. Tungod kay doon na siya yung mga anak, og nabawaan niya, nga kaning usan niyang anak, hilabtanon kay gamit. Magkuhag gabas, kay maghimo ka ng kasing bitaw, katong duwa bitaw nga patuyokon nga kahoy. Og asa siya gagabas, ibilin dito ang gabas, mo gamit og sundang, putol-putol, dito ra po ibilin ang sundang, nya kuha dito mga kanang lagara or bunglay, ingana ra dito sa punuan sa saging, nya mabili na dito. So pagkawala gyud sa bunglay, gadali ra bagyog ko kay mga daot na tong seedlings. Mga daot na to, dapat na to matanom, asa na? So gilatos gyud nagtaman, nakaihi gyud linatos.
And gahilak sa ayong gikapoy na siya, nakatulog yun ang bata. Sige siya gingon, wala, lagi ko gahilabot pa. Wala, lagi ko nagkuha pa. Wala, lagi ko nagkuha pa. Wala, gani ko nakaibalog, asa ni magibutang pa. Dagko na kayog ng hubag na, ng lagom. Kaya ang iyang gibunal ka na bitang parehag kadako sa tudlo sa tiil sa bata. Buhi kayo nga kahoy. Then nigawas na siya. Sadyang iyang isuot ang iyang butas. Didto ra di ay nakalimot siyang siya ray gabutang sa bunglay sa iyang butas. Karon, parihan akong edad ang iyang anak, 37 na. Pero gikan atong panahuna, hangtod karon, mahinumduman niya ang iyang gibuhat sa iyang anak. Konsensya kay siya, bugatan siya, maguol siya. Unsay lesson? Maghimo tag mga butang nga in the future mahinumdum tang malipay ta. Di kay nangandoy kag kalipay pero ang imong gipangbuhat karon maghatag nimo kabugat sa umaabot, kasakit sa umaabot. Kaya ang sabi ng Bible, self-control, bisag unsa nakakasuko, self-control. Kay in the future magmahay ka. Self-control gayod mga igsoon. So ningon dia kini ang pinalangga kong anak. Nganuman, kay kini nga anak ang iya di ay pud nga kalipay ang pagbuhat ragyod sa unsay gustos amahan. Ningon siya kini ang pinangga kong anak ug diha kaniya may kalipay ako. Nganong nga niingon man siya nga diha aning anaka may kalipay ako ug nagmalipayon gayud ako. Kay ang gusto di ay og kalipay po siyang anak, magbuhat ra og unsay gusto sa amahan. Nasabta na to? That is why niingon ang John chapter 4. John chapter 4 verse 31 to 34. Human si Lord nakigsulti sa usa ka babae, milakaw ang babae og nanangyaw. Niabot ang iya mga tinun-an og gadala og pagkaon. John chapter 4 verse 31. Niadtong higayuna ang mga tinun-an miagda kang Hesus, Rabay, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hingsayre. Verse 33. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagpadala baka kaniyag pagkaon. Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako og sa paghuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. See? Nakuha na to? Niunsa si Jesus? Ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako og paghuman sa tanan niyang gisugo. So ang makapalipay og ayo sa amahan sa atong mga ginikanan kana laging mutahod tanila, musunod tanila. Wala ko nag-ingon ayaw mo hatag-hatag diag mga maayong butang sa inyong mga ginikanan. Do it. Pero labaw natong mabuhat kitang mga anak, kanagyong mutahod ka pag moingon siyang ayaw. Ayaw gyud. Pag mo ni buhata, mo na ibuhata. Kami sad nga mga leaders. Nganong moingon man mi nga ayaw kay kita mis unahan unsay may tabo ana. Usahay pod lisod kayo namo kay moingon ming ayaw, kamo pod nga ginikanan, okay na, go. Lisod kayo. Kinalisudan. So, pagtuman sa kabubuton o paghuman sa tanang gisugo, maunang niingon dito sa sinugdanan pa lang sa Matthew chapter 3 verse 17, mauni ang pinangga na kong anak ug diha ra gyud niya na ako'y kalipay. Nganuman, kining anaka ang iya di ay pong kalipay, mutuman sa kabubuton sa amahan ug muhuman sa tanan niyang gisugo. Happy Father's Day pero tambak ang hugason. Happy Father's Day pero gauyab-uyab ka, wa ka maningkamot og eskwela. Kami mga ginikanan, pagtan-aw namo ni ubos ang grado sa among mga anak.
Amo na silang dasigon kay nakita namo nga muna-muna pod ang ilang pagpaningkamot. Pero kung niubos ang ilang grado kay bisag kinsa ray kuyugan, niubos ang ilang grado kay na-influensyahan og barkada, guol kayo me. So that is why niingon diha nga makapalipay kaayo sa iya. Now listen to this. Di ba niingon siya? Nga buhaton niya ang tanan nga kabubuton ug humanon niya ang tanan nga gisugo. Sultian nako mo, sultian sad nako akong kaugalingon nga ang makapalipay sa Dios, ang makapalipay sa Amahan, mao magbuhat ta sa unsay iyang gusto ug hangtod sa katapusan padayon tang magbuhat. Tan-awa ang Matthew 26:39. Sa diha nga maghimo na si Lord, si Jesus sa katapusang gipabuhat kaniya sa Amahan. Matthew 26:39. Nagunsa siya. Ningon siya sa Matthew 26:29, Amahan ko, bugat tagagyod kaayo ni. Kon mahimo kuhaan ning kopa. Pero ang imong pagbuot maoy matuman. Di ba? Amen? Awara ko na? Wala diha. Sige lang. Ningon siya nga ang imong pagbuot maoy matuman. And he went a little farther. Distansya siya gamay siyang mga tinunan. And fell on his knees, miluhod siya, and pray, ni ampo, saying, Oh, my Father, if it be possible, let this cup pass from me. O Amahan ko, kung mahimo, wag tangan ning ako pa. Unsa iyang gipasabot? Ang pag-antos, ang katapusang sugo nga mag-antos siya og mamatay. Ang kabubuton og ang sugo nga mag-antos siya og mamatay para sa katawahan. So sakit kayo ni og bugat kayo ni mo nang nag-ampo siya kon mahimo. Kuhaan ni. Pwede raman nimong pasayloon diretso. Pwede raman nimong kung mahimo lang, ayaw. Baton say sumpay, nevertheless, not as I will, but as thou will. Ingon siya, apan Lord, apan Amahan, dili akong pagbuot, kundili ang imong pagbuot maoy matuman. Maunang niingon siya, kinirag yung anak ka, makapalipay na ko. Kay mosunod gini siya sa akong kabubuton og mohuman gini siya bisan sa pinakalisod na nga sugo og kabubuton nako iya gyud ning buhaton. So kung gusto gyud ta nga happy ang atong Dios, tanawang Biblia og unsay naa diha ikinabuhi gyud na. Kabalo mo unsay atong gusto kanunay rat ang alagaran? Di na mo'y kabubuton sa Diyos. Gani ningon siya, pag alagaray ka mo, sumualagad gyud ta. So salamat kaayo sa mga nagatabang gayod, ni ampo na nagtanom aron mahimong possible ang maong mga activities. Sa mga naghalad og kusog, nagboluntaryo, nagpaabot, arong mahimong magmadaugon gayod. Sa ingana nga paagi, may kalipay ang Amahan, nakabuhat ta sa kabubuton sa Dios. Nakabuhat ka sa unsay gisugo. Kaningon anong Biblia, pag-alagaray ka mo. Bisan hangtod sa iyang kamatayon, ang iyang kalipay buhaton niya ang gusto sa Amahan. Bisan nigiampo na ganit niya, kung mahimo lang unta, ayaw ra ni nga sugo, suguan lang kog lain. Pero ang imong pagbuot maoy matuman. And gituman gyapon niya, nag-antos siya og namatay. Mo nay tinuod nga makapalipay sa Amahan. Ang atong Amahan nga langit non maayo. Sa gikaingon ko na bisan ng atong mga amahan ug unsa pa na sila, kanunay na silang naghuna-huna og maayo para nato. With all their sacrifices. Kanang sakit ni imong trabaho, John, unya na kuryentihan pagyug ka, John. Nalapsan pagyug kabilya ang tiil.
Pero nganong mubangon magayapon ka sunod adlaw ug motrabaho ka kay imong giuna-una ako mga anak mga eskwela. Ako mga anak mga gamay ra ng 5,000 nimo. Balitan nimo nag mga bag, mga notebook, gamay ra ng 5,000. Gamay ra kayo, kasuway gud ko ngani din ni kalisod, sige lang. Siguroon lang nato notebook tanan. Kaning dagko nga notebook, mahala po niya, tagtulo na lang ni. Mahal kayo. Munang bisag kapoy na sila, mubangon gida sila, mangita gina sila magsikay-sikay, ngitag paagi. So moingon ang akong asawa, di gikapoy gyud ko ayo, moingon din ko iligo na. Di ba? Mura na atong rason. Kay need mang gyud tang mubangon. Ngutana dayon ng Nescafe, ikaw para kanino ka bumabangon? Ano Nescafe no? Mubangon gyapon ka, maligo. Ligo. Hatod sa mga anak sa eskwelahan, padong na pong trabahoan, baybayinon lang yun mo imong oras. Baybayinon na imong oras, nya gukod pa ka sa oras, gikapoy na ka, pero ako po na yung pahuwayan, kulangon ang akong oras ng adlaw. Sige na lang, ana. Unya, pagkabos panahon, suklan pa dyan ka. Insultuhon, pag yung katumanon o manugo ka, perting. Munang usahay, makalitok ta, makasala ta, moingon na dayon tag, may paigipahulmigasan mo sa gagmay pa mo. Kanya luluon na dayon ka, wag yun ko niya gigugma, kay tiaw mo na, paulmigasan ramang ka ako. Grabe ni nga mana ni. Nasulti niya na, tungod sa siyang kabugat. Wakan ako na una, gipangga lagi kag-ayo. Lipay-lipay mo mga inahan o gamahan, gaunsa man po mo sa unang, kamo pa'y mga anak. Hello? Munang kamo mga anak ron, pagtarong mo, kay in the future, ang inyong gitana, mo inyong anihon. Gusto mo mga masinugtanon nga anak, di, pag masinugtanon po mo karon. Kaya ang inyong gitanom, inyo yun ang anihon. Amen? Ang atong amahan, maayo mga igsoon. Matthew chapter 7, 7 to 11. Matthew chapter 7, verse 7 to 11. Kamong mga amahan nga nadire ingong amen. Apil na lang po ang inahan, mga inahan. Ningon diya, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyagpan? Dali sa mga anak. Ayaw biya mo kanunay ka misinterpret ragyod ni pastor nga kanunay ragyod mong igo, kanunay ragyod mong pasakitan ni pastor. Dahil tanaw sa nako. Last night nakatog ka, pagbangon nimo pagkabuntag, maningil na ka sa imong alamutan. Mubayad na mi sa among alamutan. And then, maingon ang imong ginikanan, namuna dyan na mo pangita gahapon, suwag panghuwam, pero pag yun, sige lang, kay apason la kanako sa eskwelahan, makakita ra ko ani. Suko pa. Tuga-tuga mo, gumong pa eskwela, anak-anak, pag yung mugdagan, di mamuka. Perti ng sakita, uy. Sa di pa lagi matapos ang adlaw, ug sa di pa masirado ng opisina, makahatod lagi nagbayad na nga ginikanan. Kay maayo na sila. Maayo ang Diyos nga nas ilang kinabuhi, dili na pasagdan. Ang ato rang attitude mo'y atong tarungon. In verse 10, hatagan man ninyo bitin kung mangayog isda inyong mga anak. Verse 11, kung kamong mga daotan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Muhatag gayod siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. See? Kita na to? Nga bisan ang atong Dios, bisan ang atong langit ng amahan, dili tatarong siyang atubangan, kanunay na nato siyang ginapasakitan, pero magpabilin siyang maayo nga Diyos.
Magpabilin siyang matinud-anon nga Dios, matinud-anon nga amahan. Amahan nga nagatiman, amahan nga nagtagad. Pastor, unsa man imong mga wali karon murag puro ra man pang batan-on. Paminaw pagayo. Anak or ginikanan, dunay langit nung amahan nga malipay. Kung ang atong himuon kanang makapalipay niya o makapalipay sa atong isig katawo. Og mao-unta nay atong tinguha. Minsan paglaay na kas kinabuhi, magunsa gud ko, gusto ko moadto ani nga dapit, gusto ko mopalit ani kay sige kang nangandoy nga malipay ka. Nawad-an na kagkusog, nawad-an na kagana. Kabalo mo, unsay rason nga nung kapoy kas pagsimba, kapoy na kang mga lagad sa Dios, kapoy ng ibasa, kapoy ng iampo. Ano man, wa na kay kusog. The Bible says, the joy of the Lord is our strength. Pero wa naman kay kalipay des Ginoo, saon pagkadapay kusog. Sulaya nga ang Dios ay lipayon, malipay sad ka. Naapa mo? So, ang imong decisions kinabuhi, ang imong ang imong buhaton sa kinabuhi, kanang makapalipay sa imong amahan sa langit. Bahala kinsa ng mga suko, mga guol. Kaysa imong tamdon, sundon, buhaton, ang gustos tawo, kadi ka ganahag bikil. Ang Dios na hinuon, maoy imong napasubo pag-ayo. Gamay lang na nga problema, mas mulala na kung dili kamustan sa unsay gusto sa amahan. Remember si Jesus, bisan sa iyang kamatayon, gibuhat niya ang gusto sa amahan. Munang niingon siya, if possible, take this cup away from me. Kuhaan ni nga pag-antos, kuhaan ni katapusang buluhaton, katapusang misyon, katapusang sugo. But iyang gisumpayan, human siya ginhawa. Lord, imong pagbuot, mao'y matuman. Amahan ko ang imong pagbuot, mao'y matuman. So sometimes atong kinabuhi, lisod kayo, instead nga mo yung kang, anong giingani man minhimo, Lord? Ingna si Lord, sige Lord, ang imong pagbuot, mao'y matuman. Kapoy na ka no? Because kabalo ka nga ang imong gibuhat, dili na mao'y kabubuton sa Dios diya nimo. Hangtod kanos aka, magpadayon na. Hangtod kanos a. Uga na kayo ka no? Because dili na may gusto ni Lord. Og hangtod kanos a man ka magpadayon na. Wa na kay lasa, wa na kay gana, kay dili na kabubuton sa Dios. Og hangtod kanos akang magpabilin diya. Mga young people, desisyon mo. Manaay simbahan, naay tigom, naay pastor, or wala. Desisyon ang inyong relasyon sa Ginoo, tarungan na. Kabalo mo? Kini mga taong wala kayo panahon sa pulong sa Ginoo, dali kayong ilaron. Nay mga to sa inyo, magsangyaw mi. Oy, dali. Oh, may panahon sa pulong sa Dios. Dali ra kaayong limbungan, dali ra kaayong pasaagon. Pero naa na kay pulong sa Ginoo, Brad, kung sa may muntuyo, musangyaw. Ako unang sangyaw nimo, sugot ka? Bye-bye. Kay naa kay pulong sa Dios. Gigunitan nimo ang kamatuoran. Akong pagtapos, tanan, batanon, kitang mga hamtong, sulaye, nga sa tibuok nimong kinabuhi, wala kay laing panganduyon, gawa sa mga buhat, pagkinabuhi, nga makapalipay sa imong langit nun nga amahan. Ayan na kag, sige pag unsa pa'y imuhang mga dili katupong na imong kaugalingong diskarte sa imong kaugalingon. Sa buhaton sa Dios sa imong kinabuhi, sa dihang malipay siya diha nimo. Ingon siya, kini ang pinangga kong anak, ug diha kaniya may kalipay ako. Pangandoyon ba na nato? Nga Lord, malipay gyud ka sa akong kinabuhi. Di kay sige kag panalangin ko. Pero wa man lang kay pangandoy malipay siya sa imong kinabuhi. Let's have the desire. Batunan nato na nga tinguha nga Lord, nakoy kining akong buhat Lord, malipay ka ani. Malipay ka ani. When you give it to the Lord. When you help, you help para sa Ginoo.
When you care para sa Ginoo. Tanan imong buhaton para sa Ginoo. Tungod kay ang imong tinguha, malipay ang imong amahan nga langit nun. Amen? Ako sab, may mga kapakyasan ko, o akong pag-ampo nga, Lord, pasayloon ko nimo o makabuhat ko sa mga butang nga malipay ka. Kung kabalo kang di na kabubuton sa Dios, gusto ba ka nga magpabilin ra kang makapasubo sa Dios? Naani mo ang desisyon. Tungod kay unsay atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, usahay ang gibasihan ana atong mga mali nga mga pagkinabuhi. Let's close our eyes. Gampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo sa imong mga pulong amahan. Diha sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, naangkon ang tinuod lamang nga kalipay. O kami kay nahiusa man diha sa imong bugtong anak. Salamat kayo nga may kalipay sab mi. May kalipay sab ka diri namo ingon nga imong mga pinangga nga anak. Nagaampo ako, Lord, nga ang mga anak maghuna-huna sila og unsay mga butang. Unsang matang sa kinaiya pag kinabuhi nga makapalipay unta sa ila usab nga mga ginikanan. Kami mga ginikanan kanunay magahuna-huna. Unsay ikapalipay diha nimo og unsay ikalipay sa among isig katawo ug unsa po'y ikalipay sa among mga anak. Ingon nga mga anak ang mahimong panalangin sa ginikanan. Kami usab nga mga ginikanan mahimong panalangin ngadto sa among mga anak. Og kaming tanan o Dios mahimong makapalipay diha kanimo. Dili unta masayang ang matag pulo nga among nadawat, ang mga pagdasig, pagbadlong ug pagtudlo. Salamat kay Lord sa tanan nga mga kadaugan. Salamat sa tanan nga kalipay. Salamat kayo sa pagbubo sa mga panalangin. We pray, Father God, nga sa kanunay mabuhi ang ministry sa mga wala na dinhi, Lord, sa mga tuan nag-aapil-apil na sa mga patigayon, kalihukan o buhat sa mga kalibutanon nga mga butang. Someday, imo ra gyapon silang painumduman og dadon sa pagbalik dinhi. Nag-ampo ko, Lord, nga bisan sa mga lisod nga mga sitwasyon, aduna gyapon unyay kasulbaran, aduna unya gihapoy kagawasan diha sa imong pangalan. Salamat sa imong katawhan. Salamat sa mga provision nga nag-abot og imong giampingan among kinabuhi hangtod sa pagtapos. Ang tibuok kalibutan nagkaguliyang, wala na ihunong ang mga giyera, may mga kamatay, ang mga naglupad sa kawanangan, wala na magsubay sa ilang mga naandang agianan. Father God, ang tanan nga gisulti nimo nagapanghitabo niining nahabilin namo nga mga kapanahunan sa among kinabuhi, O Lord. Tabangi kami nga magbuhat kami kung unsay makapahimuot kanimo. Buhat nga unsay makapalipay kanimo. Salamat nga imo kaming mga linawas. Og salamat og Ginoong Hesus nga tungod ra gyud nimo naangkon namo ang kinabuhing dayon. Salamat sa imong gugma, Amahan. Salamat, O Dios. Manindog tang tanan. Hallelujah. Atong tapuson ni nga panimbahon mga igsoon pinaagi sa usa ka awit. Awit sa pagpasidungog, awit sa pagdayeg. Kitang mga anak paminaw tanan, dili ta matawo dinhi sa kalibutan kung wala tay amahan. Bisag kinsa sila, unsa pa sila, amahan sila. Labaw sa tanan, wala ta dinhi. Dili ta mabuhi kung wala ang Dios nga maoy amahan sa tanan. Awito nato ning mong awit. Ingna si Lord, Lord, dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Hallelujah.